Maing hapon ka atong tanan. Ako dahil si Renato Losinta nga taga Cordoba. Ang atong topic karon mahitungod sa bunyag. Kung mahitungod sa bunyag, kung pwede bagid bunyagan ang bata kay si Kristo dako na gibunyagan. Ug niadton gayon na 30 anyos na siya. Mateo 3:11-16. Kung si Kristo ang atong panayignan. Unang Pedro 2:21. Walihan na patuhuon o pagabunyagan. Marcos 16:16. Pag hinusol ka mo o magpabunyag para mapasaylo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ato baning makunik nga ang bata pagabunyagan kay si Hesus Kristo mismo gani gibunyagan siya nga 30 anyos na. Ug si Hesus Kristo mismo ang atong panayignan. So sa ato pa atong sundon ang pamaagi sa pagbunyag ni Hesus Kristo nga dako na siya. 30 anyos na siya. O walihan, una, patuhuon o pagabunyagan. O pahinulsulon pa para pagabunyagan. Ang bata, kung imong walihan, makasabot baka siya. Labaw na siguro ang patuhuon. Pahinulsulon. Nganong pahinulsulon man nato ang bata nga wala mag-isa-isa. Ang bata sa wala pa mataw dili gid makabuhat sa maayo ug dili maayo. Roma 9:11. So wala gid sa so dili gid sa pwede bunyagan. Alang sa mga bata ang langit kay bisan pag mamatay sila o wala pay bunyag, mahilangit gayud sila. Kay si Jesus mingon, alang lamang sama kanila ang ginharian sa langit. Marcos 10:14. Sa ato pa giandam na daan sa atong Ginoo ang ginharian sa langit para ni adtong mga bata. Ang bugtong nga pamaagi sa pagbunyag mao lamang ang pagtusmaw sa tubig. Kay si Jesus ang atong panagidnan. Ako nang ibalik nga si Jesus atong panagidnan. So ang gibunyagan si Jesus pinaagi sa pagtusmaw sa tubig. So atong sundon si Jesus. Gibunyagan si Jesus o pagkahuman nihawas sa tubig. Mateo 3:16. Kay pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya. Roma 6:4. Sa pagkahawas nila sa tubig gikan sa pagbunyag buhat 8:39. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Pwede ba yun ang bata din ang tubag dili gid pwede. Kay ang bata wala pagisala. So dili pa gid siya bunyagan. Ang ngalan nga gamiton sa pagbunyag mao lamang ang ngalan ni Jesus. Kay sa akong kainon ganyan sa unahan, si Jesus ang atong panagikan. Si Jesus ang niluwas kanato sa atong mga sala. Nagpakamatay sa krus para pagluwas kanato. O mga kaigsunan ko diha ni Kristo, atong himayon kini ang pagtulunan sa atong minahal nga mga Katoliko nga bunyagan daw ang bata para ma-enter sa kalawasan. Sa bunyag ni Jesus, uban na niya ang bata kay siya miingon, gawas ni atong mga tao nga nga nagpakatawo sa tubig ug sa espiritu dili gid maluwas. Juan 3:5. So sa ato pa kung dili ka magpabunyag pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo dili ka dai maluwas. Kay ang bata tao usab nalipay ang usa ka inahan sa ilig ka tawo sa usa ka tawo. Juan 16:21. Sa ato pa kining bata diay tao di siya kay dili man sa niya nato matawag nga mananap or unsa pa diha. Ang bata sa diha pa sa bakan sa iyang inahan gitawag na kini og makasasala.
sundi ko niyo og maayo ha kay katong San Roman 9:11 ang bata nga wala pa matao dili pa gyud makabuhat sa maayo ug dili maayo so wala pa isa pero diri sa Isaias 48:8 ang bata nga wala pa mataw na pa sa sabakan sa iyang inahan gitawag na kining makasasala unsa day kay kini nga sala ang naa sa bata katawong natawo sa babae unsaon niya paghinlo Hub 25:4 dili kita makakuha og malimpyo gikan sa mahugaw Hub 14:1-4 ang sala sa bata dili paglapas kun gibuhat niya unang Juan 3:4 kun dili sala nga sa London so sa ato pa katong didto sa Isaias 48:8 mao day kato nga gitawag na siya og makasasala sa diha pa sa sabakan sa iyang inahan kay tungod dayto sa sala nga sa London kay katong gihisgotan dito sa Roma 9:11 mao katong sala nga aktual nga paglapas so lahi sila ha kay ang gihisgotan dito sa Roma mao kato ang aktual nga sala ang diri sa Isaias 48:8 mao kato ang sala nga sa London bisan pa sa panahon ni Kristo nikaylap na gayud ang sala dito sa tumyang bahin sa kalibutan busa kitang mga tao mamatay uyog na ni ana ang mga bata ang bata mamatay usab Roma 9:11 kay ang bata dili makahimo sa pagbuhat og maayo og dili maayo apan diha sa iyang kalag ana ang sala nga sa London kaysa sala gipanamkon ako sa akong inahan Salmo 51:5 tibuok panimalay ni Lydia gibunyagan diha sa sulod sa panimalay anaa diha ang amahan inahan ug anak kining anak mapwede matako o pwede sa magamay gibunyagan silang tanan so pwede gid ay bunyagan ang bata ang gibunyagan sa ngalan ni Kristo nagsulod na ni Kristo busa katong giingon ni Jesus nga ang bata alang lamang sa langit mao kato ang bata nga gipaduol sa ginikanan ngadto kaniya kay ang bunyag mo'y makapahiusa sa mga bata dito kang Kristo. Sa ato pa, kato ding giingon ni Kristo nga ang bata nga para lamang sa atong giandam na daan niya ang ginharian sa langit para sa atong mga bata. Mao katong mga binyanyagan ng mga bata. Mahimong Kristiyano ang usa ka tawo pinaagi sa bunyag. So magpabunyag kita para mahimo kitang sumusunod diha ni Kristo. Ang pamaagi sa pagbunyag dili lamang pagtusmaw, kundi na pwede usab kini pagbisibis o pagbubo sa tubig. Kay gitakda ng daan nga ang pagbisibis sa tubig makapahinlo usab sa sala sa mga tao. Ezekiel 36:25. Ang bunyag dili makapalugod sa sala. Dili makapalugod sa hugaw sa lawas sa tao kung makapahinlo sa sala sa kalag. Unang Pedro 3:21. Ibubo ko ang tubig ug ibubo ko ang Espiritu Santo. Isaias 44:3. Dili literal ang kahulugan sa paglubong sa bunyag kay nagpasabot kini nga bag-ong kinabuhi diha ni Kristo apan si Kristo dili mamatay apan ang katong mga binanyagan makasala paghihapon
Roma 6:4. Si Pablo nga gibunyagan nagbarog sulod sa balay. Buhat 22:16. Atong naon nga diha sulod sa balay wala kanay sapa or dagat. So unsa kay gibuhat, unsa kay pamaagi sa pagbunyag ni Pablo? Pwede sad siguro ang pagbisibi sa tubig or pagbubo sa tubig. Si Pablo maingon ang iyang nadawat mao ang pagsablig sa mahinlo nga tubig, dili ang paglubog sa tibuok lawas. Sa Hebreo 10:22 ato pa dili lang gid ang dili lang gid ang basihan ang paglubog sa tubig, kundi naagi sa diay pagbubo or pagbisibi sa tubig makapahinlo na sa kalag sa tawo. Ang bunyag sa ngalan ni Hesukristo nagpasabot nga lahi kini nga bunyag ni Juan Bautista apan ang pulong nga gamiton katong gisugo ni Jesus sa Mateo 28:19. Kay ato lang ni i-explain maya ang katong kang Juan Bautista mao katong iyang pagwali nga magpabunyag kita para mahimo kitang sumusunod ni Kristo. O kini sa Mateo 28 o kini ang yang gisugo ang iya mga apostolis nga panglakaw kamo og bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Daghang salamat, Ari Lakutaman.